lang hilin eh. Dah. Mayos lagtag sa kabok manok, basig laki pud. Sunuyog dumaga, kailang baon no na. Daghang salamat sa nag-sponsor sa among manok. Isa matagi sa diha, basta sunang sinikop. Sinikap na malatos ka mo rin, Jo. Nan aura bas lidya dan yung video sakpan mo ngawat tus manok lidya. So to kan, kinawat na og pinangadyo. Karong Felix manggod. Salamat sa sponsor sa mga manok. Among baon, salamat. Sa sponsor. Tugan mo kisay tagi sa dana. Basig ito ng sinikop. Felix Lovers. Sa Felix Lovers. Shout out sa Kamurinjo ko no, dahil lagi itong manok, niabot sa patrosinyo. Lydia, Felix or Lydia. Nanay siya mag-vlog guys, yung cellphone din, naka-edit ka na, guba na gano'n. Ang ilang manok, para sila basig laki pod, dumaga og sunoy. Pero sunod yun nga. Hawagi mo. Sunod. No, sunod, kaya na ay pasong. Sakpan sa muna ni giblog na dyan, ang kinawat din ng manukan na. Sa tibo, balhibo. Hindi po kumayaw kinawatan. Bitaw. Bukan dughan. Bukan naman. Diyan. Bukoy man dyan po sa una, pero dyan po kasoy kinawat manok. Agay tugan lagi, tugan lagi. Habay, mangawat og mo angkon. Kinawat ba din ng nawas amo? Kawat din ng kawat gani ka ng laing tao. Kawat gyapon na sinjo, kay di man imumang mama, wag na langid ka. Uy, amo kung manok na ako hitik tuwa. Sa kaya gusilan, himulbulan. Adyo na. Masunog na naman ito minuna. Tagayan din, ang kahindo. Kumawa ni ihaw guys. Makabuling na iguno. Kabuling lagi. Kay wa para babe. Wala to among pamuja. Ansa to among pamuja dito? Baga nam katog bagta. Pila puling kabuan. Ako nag-o sa among pamuja guys, paghang ikagawa naghang mga buwak, ang tanom, ang tanga, dughang kamunggay. Tangad ka mong grabe kagabuan. Ewa na yun dyan to. Huwag na magdana ito sa kapas ang tangad. Yung mga buwak pa. Kung nag-uus ng kapuyan, mag-uus sa kong tanom. Kung magpasan ang basag balik kong mga tanom. Tapos ano laman kayo, gipangawat na. Ang pangitaan pa itong maghagi pangutang. Sa impas na itong sa tak ang gabi para baron og mapamutong kabo na si iring na wala sa may bawnon. Naringitan pa ni uy. Kakadlaw na nita. Ito sa kulang sirit mo. Bili magtao mo yung usak ka lang eh. Huwag doon kita. Na di maghilak sa tago. Lagi mulbulan kung doon mo ados upaw sa rin naman ka paw. Sisa naman ang tiwas ang himulbul. Hindi ba masukot og lusilan? Maita mo glusidan nga na mo na kay na hamis. Hamimis. Sakto na yun. Isa ka ihaw manok. Isa ka balagan. Sakto po din saka ug blagan na ug ma apil ba tong luto og puso. Kibawon man. Wala sa mga tanong sa Manila nga, daan mo sa kapas ang daghan. Napay tangad. Dapat kong kamunggay. Grapa ko ng kamunggay. Napay suka nga. Sinilihan. Hapit na po na hinog. Pati na saging, hinog ng uban. Hinog ko. Tabok sa dagat ko, hinog na na. Hindi na nang abang amo. Daghan na kadyo. Ha? Tambok din lang sa adobo. Agwati po na. Grabe baon nga. Labodzo manong suno. Labodzo manong hingangkan. Dumaga pa rin na doy. Hingan ka na. Dumaga pa? Taka naman sa gitlong di ay. Daghan tanig piso. Ato naman na ihawa. Mapisaan na. Alam mo na nung himuhingan kan. Oo, inabita ko may ihaw.
Nah, lagi dia paudaghan. Dagko pagkahiwa. Ya, Suka. Tuyo. Ano ba yung ito yun? na kita kluban. Wala na. Masa? Situ, orange. Nah, sa pagkamalik sarap. Hindi katilaw diha. Pare may pan eh. Asa po na po, boleh na mudaghan. Ano mo daw? Minta nih. Mantap. Cepat kang suka? Mura na nilutuan si aning nang Rina nga ibalit naman itakang man ni siya. Kaya parang masarap pag hamang sa prituhon. Ito hindi. Prituhon magkanang Rina. Di na. Sige, patuloy nga. Dubuhon na rin pinato. Nanti ka Sige ka na ba kasi huna break ka? Di mo dyan na ito mo ko. Suka. Si kamerang suka. Tula na. Gani. Hah? Tula na Sa ilong. Magpaminta dito. Tula na Asin paggamay. Pagkasag asin. Nga mo may asin di ka magsalig sa tuyo. Kawan ni asin na rin. Di mo gano'y makaparat yung tuyo. Tara. Ikaw pa. Siya Oh, pana. Kira man gud nimo. Sungkaban bito na siring ug ba wala adobohon. Kaya maghiring ilaw. Hindi mo kag ilaw. Pas-pas mo din makaihaw ka rin eh. Ang bukod dati ko no. Ano? Nagagun nga puso. Prepara na para na kansa. Muragas lang sa lagi mga alas 10. Kapin. Nanan sila sud nga bugas. Init pag tubig para ilunod ang puso. Grabe baon ka. Bakit may kadago? Saging. Puso. Di mo pas mo sa barko. Ramanan siya pa. Ako ka man na ako. So, may tarantado. Puso. So, danis nit background. Kailan nang abaw nun. Mag-backless undoy padung Manila. Lukluk sako. Grabe. Nilita ka. Dagam dugsa ko tulandong. Mulai lang dadunon. Danig puso, na puso. Sasangit bagit, logi ng ag, saging din ng ag. Deding dong. Beso pa sa Marsila, Kawas Manila. Mulai lang baon. Di. Layas na sila. Ano pa nalimtan? Ay, kuwarin sinilas na eh. Magtatay. Buko. Huwag na susunod nga ito ba? Ano alam mo na ito? Tuas kasada, naglakaw-lakaw. Tuas kasada. Wata.
Tau ka? Hawin ko kayo. Ha? Nato, isa na ito. Na? Ayo bro, tunggu ng baga na ako. Siguro ko eh. Tunggu ka lang pa ba? Chatra mo. Nasa ilalma. Nasa tayo. Ilalma. Paho na nga. Ato na nga inudo. Bye guys. Guys, lala guys. Wilat mo to guys. Wilat mo na guys. Naraga na sila. Ito na sila pa doon sa kanang pair. Pero adso ko'y nahimo. Sang sitwasyon karon bisag na po ko'y balatian. Pero magampal kaya po ko sa Ginoo labi na karon nga. Wala ko'y layang masampit. Kaya naraga na sila. Kaya nga sa anak Garcia, lisod po to, di po to malay-dali. Kaya si anak may eskwela. Manang gidura na may mantigo. Sa sitwasyon karon na mara kong nabasang baki. Di naman kapagngan. Umuto ay mong luha. Labi na kay napa ko gipamati. Pero di naman sila pwede nga imong ahandoon. Kaya sa importante, basta di po sulod buwan or pila ka adlaw. So makaluyan di po nga makabalik dapat sa nga ni makita-kita hapon mi. Sakit man ba at palandungon nga milarga na sila. Pero ito mahimo kaya na sila anam sila tumong tama na kung pag-ampo may kamot labi na sa sitwasyon karon nga di na ako makapang extra trabaho hindi naman ko kalimtan nila sabaw naman sila nga pangita bawa naman to magtinda-tinda order na yung order maglaba extra pag may magpalabada karon nagmingaw na mura nagkuan baki nahabsan og tubig sa kaya resultas baki pa habsang tubig pero okay ra grabe mingaw kay mura itong nanad og pila ka buwan pod lahi ra pod nang makalitog ka mingaw kay wa pa to plano nga mo balik dapat pa ningon nila nang invite nga napay pista ka na may pista lagi sama karong 14-15 pista pa atos Garcia atos ang anak wala ka sa magkabanding sakto kaya malagi lang pagbalik dinalian pero kung gapon ko wadag pag-asa basig sunod buwan sa makapakasin po galit